Problema sa baha, posibleng masolusyonan pinaagi sa pagpananom og kawayan. Kiniyugban pang benepisyo sa ginatawag nga green gold, gitudlo sa usa ka training and seminar sa Antipolo. Ani ang report. Bangko, lampshade ug bahay kubo. Pipila lamang kini sa mahimo gikan sa kawayan. Ang ginaingong poor man's timber, karon ginatawag sab nga green gold. Kasagarang makit-an nga pamilyar ang mga Pilipino sa kawayan nga dunay tunok. Apan dinhi sa Carolina Bamboo Garden, 50 ka klase-klaseng bamboo ang makita. Sama na lang niining black bamboo nga nindot pang disenyo ug iron bamboo nga pinakalig-on nga klase sa kawayan. Sa 27th Bamboo Training and Seminar sa Carolina Bamboo Garden, nagtapok ang mga negosyante, bamboo grower ug estudyante aron makakat-on sa bamboo industry. Kailangan mapalaganap yung mga paraan din para mabawasan yung epekto ng climate change. Pagka fruit bearing, ang hirap ng i-market tapos mabilis pa siyang, kumbaga seasonal lang siya. So yung bamboo, kumbaga pagka naitanim mo na, after 5 years, mag-harvest ka na. Usa ang produkto nga gama sa kawayan sa ginaduso sa DTI Rizal. If they already have their any bamboo products, we can level it up. No, we have the Design Center of the Philippines and we also have our designers to work on it. Sa Antipolo Rizal, gilusad ang bamboo industry development. Dako sa bugtabang ang pagtanom og kawayan aron malikayan ang pagbaha. Ang bamboo natin, una, can help in the flood control para mapigilan yung landslides. Kailangan talaga magkaroon tayo ng program na maraming maitanim na bamboo para lahat ng pangangailangan. Hindi lamang construction, hindi lamang food, pero more importantly is save lives. Sara Hilomen Velasco, 1 Mindanao.